Goods na? After na to? Oo na to. Hindi, ito ro, isa na pa ito ka-pattern. Sample jig ra to Okay, siya. magbuhat talaga kwanda yun. Kada isa-isa ka sequence. Oo. Pero sample na to, sample. Dapat natakid siya. Pero imo to ka na, i-reason nimo, i-delete nimo, maghimo ka bago, katong igo na gitaran. Kaya sila na mga nga, sila sa Dirina. Si Marp na mo, ano, si Marpy na mo buhat og jig. Ako lang mo set up. So mo dapat na ngay jig para sa inani oh, para sa inana oh. Oh. Ah, wala man eh. Nay, dako oh. Nay dako, nay kamay. Oh, lain-lain na. Pare. Sini. O kabalo asa na tiraw ani. Napa oh. Ay, dari oh, mo kari mo siguro hindi ko no. Kamera. Hala, layo kayo. Yo pero mo na siya. Kaya niya, pila ka meter. Pag guman diri, kari nga pattern. Mabuhat ka ni. Daghan 1 2 3. Tapos pag guman baliw na pwede mo. Isa ka agihan, tulo ka 1 1 2 3. Tapos pag gumansa ka tong Reverse na lang gayon. oh, Kasi mo lang distance. wala matay pang reverse. Okay man ta kung nahi katong i-reverse po diya. Na siya rotator. Nga butang ra nimo siya diya. Mo rotate siya pag human. Manumanong niya pon oh. Amo na na. Okay. Mura mo tayo itudlo sa ila. Oh. Igo na yun. Na, sure, na. Napa niya yo? Okay na, Mon. Ikaw pa rin ka na, ikaw i-recommend na ko ah.
Sample ra ni guys ha. Sample ra yahang jig. Wala pa man. Ang makuha lang ano is to run the unit for continuous set point per corner. Okay, from here to here, there and there. Okay, simple ra kayo ni guys. So good kayo for the fabrication. Kaya nga yung mga unit pa nga inanyo, mga ganito ba? So need na lang natin na proper jig for every pattern. Okay, na weldingin. So natay mga memory diri per segment. Okay, sa pattern nila. Right ah. Right. That one. Okay, set na.